wala ko gisayangan sa akong kita o kwarta nga mosulod sa akong bulsa kada adlaw. Kay kamauman ko mangita og kwarta, madiskarte man ko kaayo mangita og kwarta. Wala ko sayangin ni anang akong gigasto kada adlaw sa akong kita nga kwarta nga maadto lang sa bisyo. Ang akong kita kada adlaw enough kaayo sa akong kaugalingon o sakto jud siguro pod nga makabuhi ko og pamilya. Pero sadto say usub nga palandungon nga maadto lang sa bisyo ang akong kita o income matag adlaw, o wala ko gisayangan ni ana tungod sa akong sakit nga grabe nga depresyon nga maadto sa bisyo o inom og sigarilyo ang akong kita kada adlaw.